si Ditas, ginaingon, mahal ko kaayo ikaw. Kung nakasamang ko sa akong pagkaasawa, ang tanan akong gibasulan. Mo kining naitabos ang kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Kay rami ng pusong sinugatan. Ay, natapos na gid ang misa. Dong, human naman ang misa. Oday, una namang gawas na kay naguot ang putahan sa mga tao nga nagawas. Sige. Maugi akong giampo day ditas nga hatagan dayon ta sa Ginoo og liwat. Parehas kita dong. Mausap na ako giampos Ginoo nga magsabak na unta dayon ko. Pero Ay, day. ay, nasabot kas ko ano. Oh, lagi. Hindi Kita lang good. Tana. Pero di lang ko ta magdali dong uy. Nakapacheck up naman ta sa doktor. Ug kitang duha way diferensya. Pulos ra ko nung ta makahatag og anak. Oday, mo na yung resulta sa atong pagpahiling nga makaanak gid ta. Mao gani, pabuto na nato. Moabot pas- lalaki na. Paspasa na to para maabot dayon para madali ba. Nig-abot na to sa baya. Kwarto din ta diretso. Kumbati din ha. Oh ba? Bahala ka diha uwing. Total, bana na bitaw ta ka. Bahalag dili ko ni mapapahuwayon. Maumansab na akong ampay ba? Perming lato-lato. Kana lami kaya na. Ay, gamay na lang gid ang tao. Makapadayo na ta. Sige. Gawas na ta, tana. Gawas dito day kay lihok na kayo. Lami na kayo. Nang lihok na. Ang akong kaunuran. Sapo, Gana na kayo ko. Ay, Kaunuran. sorry naman dito simba. Oo, Dali yun. na day. Manlakaw na ta day. Kabanga sa nimo eh. Hangtod ron, wa ba gini mo masuli ang bata ang tiyan ni Ditas? Usa ka ba? Wa pa matimingi pa oy no. Unsa ka kadali mo sa gapa. Pero nagpa-check up na may doktor pa. Okay na ang resulta. Makaanak naman gid mi. Bay, basi bag-o tong doktor nga imong pa-check up ninyo eh. Ha? Basi bag-o tong doktor, bagong pasar. Oh, Wa pa tayo tingal ba? Katag-an lagi ka. Oh, batan-on to nga doktor ng check up na mo. Pastilan, pa-check up mo og laing doktor. Oy, kanang doktor nga tiguang na. Ayaw man batanon kay nag-practice pa na. Nagtuo ko nga doon na di usa ninyo nga dili makaanak. Pa-check up og laing doktor, Dante. Maubanak, nagpa-check up mo og usab og laing doktor ug mao gihapon day ang resulta. Ma, makaanak naman ko numi. Ay paabutan na lang uy ug magsapak ka. Ayaw lang sad gud mo pagdali good. Basta ayaw lang sad gyud pagluya-luya ha. Ayaw gyud. Kada adlaw turjak mo. Kada adlaw bitaw ma. Hala no. Sahay gani, manghang na maganing ako kay mapagani pagkahuman, abirahan na sad kong Pablo. Pero ganahan na sad ko. Ang hangan lami-lami. Ay uoy, naag yung lami dia sanghang nak. Si Richard ay nakadtubang nanguyab ni mo sa una ba? Si Roger nga naman. Di ba milar ka mas Manila? Uy, nabalik na siya nak, uy. Nagkita mi dito sa merkado, nangumusta ni mo. Naguol siya, dihang nasayon siya nga may bana ka na. Amaw siya. Diyang namisita siya na ako, no? Ako ba siyang giingnan nga, sunto na ko siya, balik niya. Yawa man siya mabalik. Kalit man siyang largag Manila. Hala, sugton de unta ni mo siya nak. Oo. Mabito tong pakalargahan niya. Mauto, si Pablo nalay akong gisugot. Okay naman sad si Pablo. Love man ko niya. O love sad na ako siya. Aw, oy. Buutan ba nas Pablo? Busa pag-ampo mo nga makaanak na mo. Ay, lagi ka. Lahi yun. Ingon si Roger, no? Hangtod ko na karon, nagagusto to siya ni mo. O, nagmahay ko na siya dahil nga wa siya mo padayon o panguyab ni mo. Aw, ingna na lang siya gaw. Nga di na pwede kay may bana naman ko. Papanguyaban na lang siya og lain, oy. Kay di na ko maatubang niya. Kay wa na ayo, wahi na ang tanan. Uli man ka, o probinsya ang imong banagaw. Oo, karong sunod adlaw, mauli si Pablo silang probinsya. Kay kasal siyang ikagaw.
Di lang kumukuyog kay may trabaho man ko din, hindi magpwedeng ma-absent. Kininggaw. Waman ko ang imong bana sa sundadlaw. Kung mamisita si Roger ni mo, no? Imo siya atubangon, gaw. Ha? Atubangon? Kau dili lagi, uy, naunsa ka ba ya, uy? Asa mo siya mamisita dito sa bahay namong Pablo? Yabag siya? Oh, itaw sad, no? Usad. Ay, anin na lang, ha? Anin lang yun. Ha? Ato na lang mo pag-abot sa gawas ni Roger, gaw. Oh, kau, uy. Ikaw, no? Nindot, no? Sabad ya, gaw, uy. Tudluan man tani magbinuang, uy. Ay, sakto man ko tambag ba? Ikaw na lang kaya tubang niya, gaw. Klaro masag kaayo bang nakagusto ka, Roger? Ay, kung ako lang, no? Iyang tripingan, no? Aw, na, maluyag na siya na ako, gaw. Lami oraban ng Roger, uy. Nakagahi kayo katubangan, nagahi yung kayo. Lutaw kay katubangan, gaw. Klaro kayo, nga dakog bunal. Dakog, Kuha kapaingnan. Ay, lagi gaw. Ikaw, gaw. Wabang yung ka anak, no? Bisan, nalabda na ka og maayos ibang bana. Pero kung may go ka sa kang Roger, gaw, na, tiyabaw yung kasakit, gaw. Kau kukong? Tinuod ka kong? Ha? Usa ka si Mana nga muadtos probinsya ang banang ditas? Ay, lagi, Jir. Ana. O katagan ta kag cell number ni Ditas, ha? Aron makontak ni Masiya. Okay? Sige. Ambil. Sa number na yun, kaya eh. Yes, pero usa ka kondisyon. Sana masada. Jir, pakan ako kausa lang bidyo si mo. Abangas ka pa. Jir, kung masugot Kuar ka, ba Jir, mo no? ba eh? Kung masugot ka, Jir, no? Na, ihatag ko ni mo ang laing niyang cell number. Ha? Lain? Naada siya lain si number? No, Pag-sure niya eh. Sige. Dagang ka number. Ang ilang si number ihatag na ako ka ng sure. Ayaw ng lain. Bida sa di mo. Kini sure yan. Sige na. Nga. Tagbawan ako kaon sa imo, Jir, oy. Bisan natukan ko. Muraw kang iro ni Wala Uwang. di, oy. Muraw ko natukan ko kadaghan. Pero, tagbawa ginako, oy. Bida. Sabi mo, grabe kay kang kit-kit, ay. Mura kang nagkit-kit og batuli ba? Ha? Mura kang iro nga, gutom bitaw nga. Oh, naitadawa. Bakba ni mo eh, bro, bitas, si Ditas. Ang iya, mabitas. Ang imuha na, bakba ni mo. Kasi ko dili mabitas, nga mura man na og kabayo. Ay! Sige na. Usbanda. Asa ang number Ditas, ba? Sige na. Ay, lagi. Wait. O niya. O na yung cell number, no? Sige day, dito sa. Ato na ko day. Mga usa ka semana ko nga mo-star dito sa probinsya day. Nananggid ako sa among opisina. Sa mo tani nga dugay tang makaanak dong. Kay mawa man kag usa ka semana. Ay, kabala ka day. Inikabot ako. Basta, ayaw biya gitaon panguyab dito glain, ha? Basig makakita kag lain dito. Nya gwapa. Magpatuod dayon ka nga ulitaw ka. Uy, di gina mahitabo eh. Ikaw raging mahalo na ako day. Hantos ka matayo na ako day. Ikaw ra, day Ditas. Ahak eh. Unyang kapi ini nga wa ang akong bana. Ug milihok ang akong gana sa sex. Ay, kiahak yun, ani. Ang akong cellphone. Ang ako tinginin banang nanawag ay. Labaw pa sa tingali ng gimingaw na ako. Oh, wala. Di man ni number niya. Hello? Kinsa ni? Oh. Ha? Kamusta lagi mo? Kinsa ni? Ano mo si Roger ni? Roger ba? Roger, ikaw ni? Roger ko? Nga nang naman kay number na ko. Ug mahimo ba? Ayaw pagsulting imingaw ka na ko. Kay di ta uyab. Ug gawas pa, may banan ako. Sa nini mo. Wa ka mo pa dayon panguyab na ko sa una. Kita untay na kadayon. Ay, nagstorya na rin bida sa nimo. Kaning ako ang nibawaan. Mao ni ako isulti nimo. Unsa man? Usa si Mana nga wang imong bana si mong kiliran, di ba? Pakita ta. Sige na. Roger.
ako sa dapit nga anhimi makita ni Roger. Ay, naon sa man ko eh. Wagit ko makasabot. Nganong may sanumang ko nga makita mi. May panan ako. Dili ko kinangayang buhaton. Litz! Oh, siya na ka nang nagpaingon din eh. Litz! Parang may samot na siya kagwapo eh. Huwag may samot ka macho ang iyang lawas. Roger? Salamat bitong nga kasitong sabot, ha? Tana, doon ay taksing napaabot sa unahan. Tana, deditas. Niya tahono ining dako nga bay? Oo, ako ni bay, day. Patukod na ko daan. Aron ko kita ko babae nga. Akong kasinabot. Anin ako siya doon. Dali, nauna niya akong auto. Sige na. Ingon ka nga taxi nagpaabot na to. Auto man di ay lagi mo. Ay, sasabot-abot. Abot-abot, atik-atik na to eh. Tanda niyo, manaw na tayo tas. Wow. Hindi ka hindi mo eh. Hindi ka sana. Wala sa pagpana. Wala na. Ato na sa pasyon na itong gabi. Wala. Tumapa niya. Tumapa. Lang na iwan mo niya. Kagabi. Tumapa. Kaya sulog mo kong imo. Wow, lagi aning tanaw ko sa imo. Nalawa pa niya. Ang ikagigan ako. Ano ka sa akin mo? Pasilo ako. Kis ko tinukan ako. Ginay naman ito ka doon kay ka. Bisa gisero ko pero labas na ko sa buot ko nga. Gisero. Ay, imo. Ano ba? Sige. Kaya pa sa mga bubos. Anon ani mo bubos. Uy. Pag-agas mo ba na wabot mo na wabot kay iluwan ko ay kabuunan nila ka pa akong brief, ha? Sige. Kabuunan ka na. Ya, kabayo? Dili. Horse. Wala. Ay, lagi ng taas kayo. Makita naman na. Taas lang yun. Udak ko. Sige. Gabi. Suwayin eh. Ikaw kapag sa mga banak. Hindi ka. Laumanin mo. Ay, takot. Nga lang sa tingnan ko ali agad. Ay, hurot ko rin. Bitas. Saan ba nga na ko ali? Bitas na. Bitas ng gibuko. Ay, nabitas. Kamay na. Bitas. Paano kung malaman mo naging kahapon ko? Mahalin mo pa kaya ako? May nahitabo ginamo ni Roger na to kay kayo na. Human si tabo, ako gidayon siya milikayan. Wa na ko makikita niya. Kay dili ko makahimo sa pagbiya sa kumbana. Diyang nabalik ang akong bana. Naibawong taon siya kay mura ko noog. Midako ang akong baba. Nakahilak taon ko tungos kaluoy na ko sa kumbanang nagmahal na akong pag-ayo. O gibasulan ko ang akong pagpakasa. Huwag ito man kasama ang kagi ni Ditas. Dinining tulumanon. What's the style? Gibasulan ang pagpakasa style.